Ha? Bulagan ko, Kol. Kinsay imong uyab? Bulagan ko sa uyab, Kol. So, ano sa pa? Kami, Kol. Nagkauyab nito isang adlaw. Duha ka adlaw, gibulagan ko niya. Ay, luoya po day. This first time na ako magkauyab. Dali namin nagbulag. Ako masakitan yung kaya, Kol. Dali lang gud ko nagkauyab. Ikaw gusto kaya, Kol. Ay, Ay, Ako, Kol. Sakit ay, kaya. gilak god, ay gilak. Sakit kaya ako, Kol. Kaya, Kol. Ay, gilak man ka. Gusto Ha? ko na. Gusto ka pakamatay? Dili ko na. Ang gibulagan ko niya. Gibulagan ko niya ba? Ay, Oh, daghang babae diya. Sakit. Daghang babae, daghang kay babae diya, pangitag lain. Lagi. Di mangod ko pala mo diskarte ko. Oh, Di ko mo pala mo diskarte ba? Ito eh, na. tabangan lang taka. Ang Ay, kung gilak god. Gilak man ka ng babae lang. bulagan. Kung sino lang. Oh, siya to. Shot, oh, shot. Siya to. Dawata sa ni dawata. Anong hilak man ka ng babae lang? Shot ta siya, shot ta. Sayaw lang nimo na, kalipay lang nimo. Chat, chat, chat. Garong wala ang mga kaguol sa uyab. Ina ko. Nga, Ah, grabe eh. wala. Ah, wala. Wala na kaguol nimo. Ako ba? Pero sino gusto nga piano ko ba? Kita ko ng doktor. Eh, Masakitan yung wala ko. Ano na ako? Mau ba? Eight, si Warren eight. Doon sa na ni eight. Ibulagan daw siya sa iyang uyab eight. Tanawa eight. Sakitan yung wala ko. Unsay maayo ani pa? Cut, cut, cut. Unsay maayo ani? Cut, cut. Unsay maaya? Cut ba, cut?